the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya ug sa mga may paambit sa ilang grasya nganhi kanato ang atong mga benefactors and donors na unta hatagan sila sa Ginoo usab sa ilang ikinahanglan nga mga grasya. Ang kalibutan ato usab nga iampo nga magmalinawon kanunay ug masulbad na unta kining panagbangi sa lain-laing mga nasod. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, natudluan kami sa pagsaulog sa Kwaresma ug naalimahan sa imong pulong. Itugot nga pinaagi niini, mag-alagad kami kanimo sa tibuok kasing-kasing, uban ang pagpugong sa among kaugalingon, ug maghiusa kami kanunay sa pag-ampo kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa mga Israelita, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Gitudluan ko kamo sa mga balaod ug mga tulumanon, sumala sa gisugo kanako sa Ginoo nga akong Dios, aron tumanon ninyo kini didto sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Tumana ninyo kini kay mao kining ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila ni ining tanang mga balaod, muingon sila sa walay duha-duha, ang katawhan ni ining dakong nasud, maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan kansang Dios duol kaayo ni ini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato sa dihang musangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon ni ining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo ni ining adlawa. Busa pagmatngon kamo aron dili kamo mahikalimot sa mga butang nga inyong nakita
ug magpabilin kini sa inyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi. Isaysay sa inyong mga anak ug mga apo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga Ang Ginoo, O Jerusalem. Himayaa ang Ginoo, O Jerusalem, daiga ang imong Dios, O Sion, kay gilik-on niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibindisyonan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Misugo siya sa kayutaan, makusog nga bidagan ang iyang pulong. Gikatag niya ang niebe, ingon og dilana. Ang yelo iyang gisabulag, ingog abo. Daiga ang Gisangyaw niya ang iyang pulong kang Hakob, ang iyang mga lagda ug iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sa maniini alang sa bisan unsang nasod. Ang iyang kasuguan, wala niya ipahibalo kanila. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. ang mga pulong mo, O Ginoo. Magligonon ka sa mga tuwa, O gagaka sa pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanini. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini,
kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayloan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghang mga balaod sa mga Hudiyo nga pag-abot ni Hesus murag iyang giusab. Gani si San Pablo nagsangyaw gyud nga dili na kita ilalom sa balaod. Kay ang ilalom sa balaod padulong sa kamatayon. Murabag katong balaod nga patuman ni Moises nga gihisgutan sa unang pagbasa, murag wa nay bili. Ang importante nga motuo na ta ni Hesus. Mao na ang uban moingon ang pagtuo ni Hesus maura gyoy makaluwas. Inig-ingon nimo nituo ko ni Hesus, wala na, luwas na. Inig-ingon nimo si Kristo maoy akong Ginoo og manluluwas, wala na, luwas na. Mura sagsakto. Nya gisulti pa gina ni San Pablo na dili na kita mailalom sa balaod, kay ang ilalom sa balaod dili maluwas, kay ang balaod naghatag og kamatayon. Ang pagtuo nganha ni Kristo maugyoy makaluwas. Nakaron si Hesus niingon sa dinhis atong Ebanghelyo, Mateo chapter 5, 17 to 19, ang dili magtuman sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Nalahi naman sa Hinoon Kay niingon naman sa noon si Jesus, tumanag yun bisan ang labing gamayng bahin sa balaod, kay maunay makaluwas. Hay may sakto ron ani kaning gisulti ni Jesus o ang gisangyaw nilang San Pablo. Ipatuman man ni Jesus ang balaod. Unya ingon mas la San Pablo, ay na magtuman na ng balaod, tuo lang mos Ginoo. Maubitan nang moingon dayon ng ubang tinuhan, way relihiyon nga makaluwas. Kay diha sa relihiyon gud naa man dihang mga balaod, naa diha ang atong credo, naa diha mga doktrina. Asa pareha gud sa simbahan Katoliko, pila man kabuk balaod nato nga naa diha sa canon law. Purting daghana 1,700 kapin ka mga canons or mga laws nga atong anging tumanon. Ay nagtuman na tuo ni Jesus, dawata si Jesus nga imong personal savior man na. Nya si Jesus din nag-ingon mo sa diri, tumanag yun ang tanang kudlit sa balaod. Hay may tinuodan ni ron. Hasta ako galibog na biya ko. Canon lawyer ba ako sa atong simbahan. Galibog sa ko na ko bitaw no sayop man tingali ning amon sige tudlo aning balaod. Sige pa mi didtong tuon-tuon anang balaod perting kapuyag tuon igsamon patas balaod. No? Di na jud ko ganahan mo balik og tuon. Wala ang gisulti ni Jesus atong ebanghelyo wa ni musupak sa giingon sad ni Hesus ni San Pablo nga
Ayaw na mo pailalom sa balaod. Sunod na mo ni Hesus. Tuo na mo ni Hesus. Nga naman, kay matod pa ni Hesus sa iyang introduction, ayaw ninyo hunahuna nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ko kini isalikway, kundili ni hatag ko og hustong kahulugan. So ang pagsunod nato ni Hesus, kung ato gid siyang dawaton nga atong manluluwas, mo buhat deta sa balaod sa hustong paagi. Unsaon man paghusto ang balaod, tanan nga balaod ni Moises, balaod karon sa simbahan, hastang balaod sa atong katilingban. Kani ba ang civil society, balaod mangyapon na sama nang mag-face mask, mag-social distancing. Balaod mangyapon na ni sunod maganing simbahan ingon lockdown, why misa. Pila man to ka buwan nga wa tay misa. Wa na mo kahinungdong. Hapit mga duha ka to March 18, 2020. Mao gyud toy una nga lockdown. Mingaw kay ta dinhi. Nya ni balik ang kana na gyung misa nga murag kana bang ingon ani ba nga normal na kanus aman. Mga November 2022 or ana kay pag misa di Galio nato daghan naman. Di naman kay tabadlongon. Ang mga tiwasonon sa una adto na lang atong kilid kural maglantaw. Kay di man pasudlon kay napura kabuk pasudlon din eh. Kato balaod man to sa civil society gituman nato pero sa hustong paagi. Unsa may gusto ni Kristo sa pagtuman sa balaod nga makalangit. Tumana ang balaod uban sa gugma. Dili uban sa kahadlok. Muna si San Pablo ningon siya free na ta. Unsa man ang free? Wa nay kahadlok. Mutuman tas balaod nga way kahadlok. Kay nakaapan gud nato ang balaod manghadlok man gud ang balaod alaron prisuhon ka. Anaon man din ka. Nisikat na TikTok katong unsa to? Mapriso ka. Ana. Sige, unsa to? Sige. Bidyuhi ko. You are not allowed. Mapriso ka. Ang balaod magigamit nato pag hadlok. Dili na mao ang pagtuman sa balaod, di na makaluwas. Kinahanglan free. Pasabot nahigugma ka sa balaod. Anha pa ta makasabot sa spirit of the law if there is love in our hearts to follow the law. Wa gani nang gugma kahadlok ra. Away kalainas mga sakristan nga uban. Nga muyaw-yaw na ganing pari nganong wa na may sakristan. Hala managhan dayon na sila. Maghilom-hilom na gani ang pari, wala na yaw-yaw. Wa na sakristan. Iniglingi is pari, wa na sakristan. Asa na mga sakristan? Managa na sada. Sabanta pa din. Wa sa kikalainan ninyo. Kamo ba? Ay murong bayad og taxes, imbarguho ng tanan ninyo mga properties. Hala, bayad yun, linya yun, bayad yun. Kay deadline na. Pero gwa gani mo ingnon lang palihog, bayad mo sa inyong taxes, awagin mo bayad. Hala ka. Pero prisuho na mo, ang tanan prisuho na. Hala, parking mo ng inyong sakyanan, just daplisdan, kusog ra ba ka yung clamming din eh. Ala, padaplin yun kay maklaman o niya. Pero wag yung muklam, hangyo las mga kapitan, mga officials barangay, palihog, i-clear ning kuan, ayaw butangig obstruction, mutanaw lang. Sapa. Kana lang atong mga tindahan din allowed bago na nga ang tindahan anas kilid sa karsada. Nya butangan pa jug pandong-pandong ari padong sa karsada. Allowed na dili. Nya wade na badlongas ato mga barangay officials din
gibadlong oy, gisultihan na, pero wa lang nila higugmaa ang balaod. Muna mo ingon lang, kap, cons. Inig abot nga to, walang yapon. Sunod na lang cons, pero ingno na, di ay taga head office gikan sa Manila, ang tanan nga obstruction gubon hasta ang linimpyuhay lagi. Kanang mga iro ayaw na buhi idesdan kay hazard na sa mga motorista. Pila nakabuk ga motor nga nangabali ang bukto, nangabali ang lawas, ang uban nangamatay gid tungod anang iro nga naglubog anang daan nya, mukalit og bangon, mulabang diri, mukalit og balik. 14 taong daghanang nangatumba nga mga motorista. Wa gyud panghipusang iro, gukuron pang motor usahay. Mugukod sa motor, muhaksyog sikmat sa gasakay, asa mo to katumba. Ana, ngano wa man nahipusa nga ordinance naman na. Hawa may panghadlok, butangig kahadlok. Kana bang pulong sa leader ba nga mingon ay tumanap pation tamo. Asus hipos dayon kana yung word nga pation tamo. Ana. Hadlok kay taana. Lingay mong tupad. Ing na di ka mahadlok ingno ka pation ka. Na ang uban na to mga leaders, mapugos na lang hinogamit anang punga. Pation tamo. Sige ron, supak mo na pation tamo. Ikaugma na anay mga sangit sa kanal, na anay nagtighaya dito. Ala, mauna ni. Hipos, mauna ni. Kinahanglan pa batang hadlokon? Dili. Muna si Kristo makatuman Diyos balaod, kay di man siya mahadlok. Sampulan tamos gituman ni Kristo nga balaod. Love your enemies. Kana kinsa ninyo dinhi ang mutuman ta sa kamot. Kanang kumplito yung pagtuman ba? Tanawa, mga buangon mo. Love your enemies. Giyon sa pagtuman ni Kristo, matod pa niya, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Si Kristo gikulata og maayo, dili lang tamparos, latigo pagyod, gihubuan pagyod, gipurong-purungan pagtunok, gipapasan pagkrus. Grabe ang pag-among-among sa iyang mga enemies. Pero unsa may gibuhat ni Kristo, siging tuman, love your enemies. Gilansang sa cross, love your enemies. Di ba? Wala na gisogo sa Old Testament. Gisogo na ni Moises, oy, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ug mao nay usa sa mga translation sa love your enemies. Kay di jud mahitabo nga ang imong kaugalingon himuon nimong enemy. Gawas og mabuang ng imong utok tungod sa depression, mo nang maghikog na ka. Pero normal mindset, di gid ta makig-away sa atong kaugalingon. Muna ay gyud pakig-away sa imong silingan bisan pagpatyon ka ng imong silingan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na siya sugod karon din ajud ko makig-away nimo. Sige, ing na. Sige na. Ing na ba? Kamo sa dihang nas online, ing na nang inyong kaubas balay, kamong nagtan-aw des TV, ing na sugod karon din agyud ko makig-away nimo. Tanawa di ba iniksulti anas asawa mo ingon din ang bana, sana all. Oy, mga buangon kitas tanan, mutuman tagbalaod, dunay limit. Ang gusto ni Kristo, kompleto nga pagtuman. Sama nang moingon, bayad mo taxes. Sige. Pila may percentage? Tumana ginatanan. Hangtod sa katapusan. Ayaw gyud pag-ingon-ingon nga kani isipti ko ni kani so daga-dato na bitan ng gobyerno. Pobre ra ba kay ta dinhi ning atong nasod, pobre kay atong gobyerno. Naalay dana mo ngadtos kahugan, ako ginang mensyonon. Katulo na kuno na approve na pagin mi kana na ang sayang na kanang approval gikan sa city council
nga na-approve na nga ablihan nagkarsada ngadto. Hapit na lang may mga matay. Wa pagyapon maablihi karsada pagkaduol ra gid anang kahugan gikan sa city. That is only 6 kilometers gikan sa syudad gyud, gikan sa Simbahas Guadalupe. Nya naa nay 3 kilometers padong sa napo nga karsada. 3 kilometers na lang gyud padong sa amo. Masuya kay ko dinhis liluan kining akong parokya. Musuot ko ngadto padong Lanipga, ngadto padong Mabini, purting mingawas mga daan ngadtos paril ana pagkanindot sa mga daan, mingaw kay daan, layo na kaayo sa syudad. Ang amo dito ang kanang magabi mo sirbatog kusog ang kanang jeep diri sa Guadalupe mabati go sa amo. Pero wa gyud mabutang karsada kay pobre ang atong gobyerno. Why budget? Tinuod ba kaha? Dito pa yung nagsukod dito tungod sa akong kalipay kay gisukod na gyud, topographical pa yung sukod. Hala ako'y gasto dito kuan mga tanang gastuhanan kaon ko sobra na tingali 200,000 akong nagasto ana dia siging sukod-sukod sa kuan kay malipay lagi ta ing sukod ato sa pakanon na mahilom lang daw buwa. Ana ra ba? Kay pobre ang gobyerno, why budget? Or wa lagi tingali ma-implement kay why nahigugma namo didto sa kahugan. Gugma, di ma-implement kay why gugma ang taga-gobyerno ngadto sa taga-kahugan sa pangdako. Niya ako nahigugma man ko sa among taga dito, labi na sa mga senior citizens o sa mga masakiton, at tabang ko dito, sige yung sukad pa itong year 2000, pari naman ko, 2004, pagkapari na ko, nga 2005, sige na ko ditong share sa kolekta, palit anang siminto, patrabaho anang daan, para lang yun maagiag motor. Kaluoy Ginoo, ubay-ubay na yung nangakras sa motor dito. Nangakras motor pero sige lang yapong das motor kay nga naman maura may paagi nga madali-dali nya perti man yung lisuras daan. Ako lang sang gipasiminto sobra na tingali 2,000 or 3,000 kasakong siminto akong na gasto dito para lang masiminto maguba naman kay mainas siminto naman kay ug di sa siminto on perting danguga bisag mag four wheel pa ang habal-habal. Kasabot mo ng habal-habal nga mag four wheel kana bang duha ka ligid sa motor plus duha ka tiil sa kanang naang driver matumba lang gyapon. Katawa ko atong pertigyong danguga ba niya muahat man gyud nya nangumpra mag-isda diri sa carbon kanang para sa konsumo dito ba di sakay na sa habal-habal ngadto ga four wheel kuno sila sus natumba man gyung habal-habal nat yabo hastang katong gibutangas isda. Ang isda nangahawag tang ngadto disuot ngadto sa kakugnan ila na sang gipangita siya mura naman hinuntanig nanikop og isda imbis mamasolog isda nanikop na kay siging kabkab sa mga dag asa naman tong isda pila naman nakabugday sa kuwangan pag-usap ni pasok ding isda ngadto sa mga dahon sa mga layang dahon luoy kayo anang nahigugma man ko dito sige yung bahin sa kolekta dito. Pero kaya ang atong ubang mga opisyalis gobyerno wa man mahigugma why karsada ala mo diya mao na ang pagpatuman des balaod labi na ning balaod ron sa atong presidente panahon pa man ni President Digong farm to market access roads farm to market dagko kay mi gasto dito sa hinon karon ang mga mangga na daot man sa atong audit nga bali man pero naa mas mi ngadtoy mga farms dagko kay gasto pliti palang daan sa habal-habal dagko kay gasto magtukod migbalay dito ang paghakot palas materyales magtukod kag payag dagko kay kag gasto kay ang pliti palang daan hapit gidubli ang presyo sa imong gipalit nga sin mga kabilya mga simento kay dayo man ya unsaon nato ani pag-asinso kay wa may gugma ang nagdas balaod gugma bisan dinhi sa atong simbahan kabkab na sa tadiag imburnal unsa man na bunga nas gugma o kalagot
O kana bungas gugma. O nya, kining ato rong pagtukod og kumbinto nga mukos nag mga 35 million. Bunga nas gugma o kalagot? Kana. Salamat sa mga nahigugma na malit og slot. Ang atong SBF DAG na natay halin nga ni total na og 9,042 ka slots. Oh, pakpak. Kung nahigugma lang gid mo ani tag 500 ra gud ni per slot. Wa na hurot dayon ni napay 66,958 ka slots nga available sa SBF DAG. Tag 500 ra ni. Salamat kayos nahigugma nato dinhi. Kaning tanang ni view nato sa online o kamo dinhing tanang nanimba o ang gugma gyud sa pagpanghatag kanabang the law of charity, the law of generosity mao gyud atong tumanon. Dali ra kay tang makahuman sa ato dinhing mga proyekto. Ako sad the law of transparency, the law of sincerity ako sa nang gituman sa akong pagpadagan dinhi. Wa gyud sintabo aning inyong gipang-donate nga wa gidapat sa simbahan. Og makita na ninyo dinhi naa pa gid tay record, accounting record. Nya sa ato sang God's protection, healing and joy, special slot para sa atong Holy Week o sa atong fiesta celebrations, ang ato sang halin niabot na sad og 1,359 ka slots. Oh, pakpak yapon. Sus, kaning gugmahas ni palit ani lipay kay tayo. 43,641 slots pa ang available. Dali ra tingin mahurot kay 100 ra man ni per slot. Ako lang ning gisgutan kay kita dinhi hasta gani sa atong mga bayronon sa mga sakramento. Ako ginang gi-emphasize love offering. Gugma gyud ang basihan, love offering. Inigingon pila may bayad sa kasal, love offering. Nay mangutanan ako, Pader, kanus aman ang mass wedding. Nako ngano mag mass wedding man? Insya, may na lang ba maka barato ta? Nako tanawa ra ng bayad nato diha, pirmi man ang mass wedding. Pwede man mo bayad mo piso hangtod 1 million, pili lang mo asa mo diya dapita abil asay kaya ninyo. O kaya ninyo 10 pesos ibayad, mas dako-dako nas piso, lipay ta. Nganong di pa mangyud mo magpakasal? Wa di ay sila'y gugma sa pagpakasal. Ang balaod nga ayaw mo pagpuyo-puyo, wa nila higugmaa ang sakramento sa kaminyoon. Kay piso ragod na atong ibayad diya, pwede ragod. Og di jud ka afford og piso, mo kasal ra gyapon ko ninyo. Ana, magsabot lang kita. Kung wa jud kay ma-afford nga piso, kay ang balaod sa Ginoo maimpierno gyud mong gapuyo-puyo. Muspuna ko ha, og mga matay mo kamong nagpuyo-puyo, maimpierno gyud mo bisan kamo pang mga civilly married couples og mga matay mong way sakramento sa teaching nato sa simbahang Katoliko, maimpierno gyud mo. Kay that is mortal sin. Nya ngano pag yung dugay-dugayon nga piso ra may ibayad nato dire. Di nako guilty kung maimpierno mo. Pero ako'y maimpierno kamong tanan na langit kay ni pakasal mo, congratulations. Andam kong magpaimpierno para ninyo. Unfair sa dana. Pero matod pa ni Jesus, basta magtudlo lang mo sa kumplitong balaod, di gyud mo maimpierno. Mo na yang giingon diri, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagtuman niini, mahimog yung dako sa gingharian sa langit. Mo nang bahalag masakitan mo dinhi usahay, inyo pa kung ikiha ngadto sa higher authority, tudluan ta gyud mo sa balaod. Di gyud ko man namtam og sulti nga kamo giyawaana nga kamo padong nas impierno. Kay ngano man nahigugma man ko ninyo, isipari gibiyaan ko nako tong akong uyab para magpari. Mas gihigugma nako ang pagkapari kaysa pagkaminyo na I love you very much. Di ko gustong mangadto ta sa impierno.
Di ko gustong maulipon ta siyawa. Gugma ang atong gamiton, kay ang gugma mutuman gyud sa tinuod nga kasuguan. Manindog tong nahigugma. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong amahan nga mihatag kanato sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Busa mo ingon kita, amahan himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Amahan, himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Nga ang simbahan magdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Nga ang mga magbabalaod, muhimog mga maayong balaod, alang sa kaayuhan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, mupakanaog og mga balaod ug dad-an nilag kagawasan ug hustisya ang ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Nga ang tanang tawo makaila sa Dios ug mutuman sa iyang mga balaod nga nahasulat sa ilang mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampusod ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, gahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug bulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Nga sila nga namatay diha kang Kristo makadawat sa gugma ug kaluoy didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua nga kanunay kaming magmasinugtanon kanimo. Makagagahom nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo, mga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkat nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bugang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkat asing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga pag-ampo sa imong katawhan uban sa paghalad niining mga gasa. Panalipdi kami nga nagsaulog sa imong mga misteryo batok sa tanang mga katalagman, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong kamay sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroong nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, o dili mo kami tubyan sa pagsulay, inunuwa-luwa sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
lawas ni Kristo. Amen. Kung sa kungalan kamo magpapundo, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamo sa akong isugo. O kakuga ninyo makiguban, o kakuga ninyo makiguban. Dana akong kalinaw, abilin kung kasal, tanang panagsama sa tanang katawan. Magampo kita. Ginoo, kining langit nung kalanon nga among gikalawat magsantos unta kanamo, maghinlo usab sa among mga kasaypanan ug magandam kanamo sa mga langit nung saad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan sa atong lawas ug kalag. Unsa may atong buhaton, tumanon gyud nato ang balaod sa hingpit nga pagtuman pinaagi sa paghigugma. Butangan gyud nato gugma ang pagtuman sa balaod, dili kahadlok. So salamat sa mga nahigugma nato dinhi, nagtuman sa balaod sa pagkamanggihatagon. So sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong halin sa SBF DAG niabot na og 9,042 slots. Unya ang sa ato sang GPHJ para sa atong pista og sa atong Holy Week celebrations naa na sa tay halin nga 1,359 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. So, padayon lang itag palit ang GPHJ tag 100 per slot, ang SBF DAG tag 500 per slot. Diha sad sa atong atubangan sa simbahan, gitrabaho na ron ang atong pagbutang og bag-ong drainage kay haron ma-condemn na ni natong drainage ni aga-agi aning taliwa sa atong simbahan. Makondem na nato niya, mapurma na sad nato padong sa atong bag-ong gitukod nga kumbento. Atong pasalamatan ana ang atong mga LGUs, labi na dinis atong barangay nga ni work out aron makakuha tag mga culverts nga atong magamit. Pakpakan nato ang atong mga barangay ug ang atong lungsod nga nihatag ni ining maong mga kaayuhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Hostia,
Go